Hi guys, mao na ni inyong request kinsa siya sa mga taong gipang biyaan o gipang ilisan sa lain. Makudamhang mausab ang mga saad mo, nga mahalin mo ako samtang nahilayo. Kisaligan kong tanan mga panumpa, kay gimahal ko ikaw sa walay sama. Nasayop ang pagtuo ug ang pagsalig ko, kay kasakit lang di ay maoy gibalos mo. Sa atong paghilayo nalimtan mo na ako, nangita kaglaing nilalang muli ka na ko. Kinsa siya nganong naglulungit ka, kinsa siyang ipangga ng labapak na ko. Unsay anaa kaniya nga lamig man ko, wa man ako'y pagkulang dito gayan kong tanan. Pagkapaitan doon ang kagahapon ta, ang kasaysayan sa gugma puno sa pagmaya. Ug karon kasakit ang mihari ning dughan, kay kingdugmai mo mang gibudrian. Nasayop ang pagtuo ug ang pagsalig ko, kay kasakit lang di ay maoy gibalos mo. Sa atong paghilayo nalimtan mo na ako, nangita kaglaing nilalang muli ka na ko. Kinsa siya nganong naglulungit ka, kinsa siyang gipangga mong labapak na ko. Unsay anaa kaniya nga naaman ko, wa man ako'y pagkulang dito giyan kong tanan. Kinsa siya nganong naglulungit ka, kinsa siyang gipangga mong labapak na ko. Unsay anaa kaniya nga lamiun man ko, wa man ako'y pagkulang dito gayan kong tanan. Okay, thank you very much guys.